Wala na, luya na. Luya na, kapoy na, kapoy. Kapoy na labas. Kasi kinahanglan na para maulayan. Suyok. Ang angas mo ah. Suyok. Yawa. Isti naman. Mga Suyok. May dua-duha. Dua-dua kayo. Mabalik ka askel. Gagoy nyo mga tanga. Wala tinuod. Wala tinuod nga pan. Unsa may suyupon? Sibo. Ang angas mo ah. Sibo. Gagoy nyo mga tanga. Yawa doon. Hilada doon. Sa buling pila man. Sudo to. Buling pila ba?